Ang Pilipinas usa ka archipelagic nga nasod. Buot pasabot ang grupo sa isla nga gipalibutan og kasapaan, lawa o kadagatan. Ang mga porma sa katubigan na nagpalibot sa nasod Pilipinas tinubdan sa mga rekurso na gikuhaan og panginabuhian sa katawhan. Ang mga rekurso nga naa sa atong teritoryo kon exclusive economic zone, walay laing makapahimulos niini kundi ang katawhan aron matubag ang pang-ekonomiyang panginahanglan sa katawhan ug nasod. Apan niining panahon, adunay dakong hulga sa atong teritoryo. Kay tungod agresibo ang nasod Chino na misulod sa atong exclusive economic zone. Niining mga milabayng mga tuig, atong mga kaigsuonang mananagat gipanghulga sa mga sakop sa Chinese Coast Guard ug gipangabog sila sa ilahang panginabuhian. Ning bag-uhay lang, nagkabikil gyud ang atong mga kasandaluhan kay gipugnan sa Chinese Coast Guard ang ilahang gipahigayon nga supply mission. Mga kaigsuonan, sa hisgutanang militar, murag maigang yun danis China. Niining sitwasyon na daw, muraratag mga kuyamad kung itandi sa daong kabaw nga China. Apan, wapo ni magpasabot na atong isurrender ang atong teritoryo. Daghag pamaagi, aron mapanalipdan o maprotektahan nato ang ato ang teritoryo. Apan ang ato ang pagpanalipod o pagprotekta sa teritoryo, wala po din nagpasabot na makigyera kita. Maong gamiton yun nato ang mga pamaagi na maprotektahan nato ang ato ang teritoryo nga dili kita makigera. Pananglitan, magpahigayon ang ato ang gobyerno og negosasyon ngadto sa nasod China. Aron di na kita samukon diri o di baka magpasangat og reklamo sa mga internasyonal na mga institusyon aron iprotesta ang pagpangdaog-daog ug pangpanghilabot sa nasod China sa tuang teritoryo. Usbon ko, wala kita makigera sa China. Ang ako lang, kinahanglan natong protektahan ug panalipdan ug unsay para sa atoa. Sa pikas bahin, makapangutana kita, nganong ingon niini ka-agresibo ang nasod China sa pagpangilog sa atong teritoryo? Unsa bay mga nagpaluyong hinungdan niini? Ug unsa po'y gibuhat nga lakang sa atong gobyerno aron mapugnan kining pagpangdaog-daog sa China dinhi sa atong nasod? Kining tanan na isgutanan, dako kaayo kining epekto kanato isip usa kanasod. Kay simba ko lang kung makigyera gyud ang nasod China sa atoa, dakong kadaot ang atoang mahiaguman niini. Maong sa hinanali, kinahanglan gyud mobuhat og dakong lakang atong gobyerno aron maprotektahan ang atong teritoryo ug ang katawhang Pilipino. Sa katapusan, ang atong pagbarog isip usa ka nasod ug ang atoang pagpanalipod sa atong teritoryo, wala kini magpasabot na makigyera kita. Kay kung hoy simba ko, Ginoo ko, wa paintaw na human ni among coastal road na unsa day mo. Maong peace is the only and most spectacular thing in the world. All right?